Now, ang verse na itong gibasa, sinulat ni Apostle Paul. And, si Apostle Paul, gikan siya na-convert, na puno nag mga challenges gid iyang life. Wala kay mabasa sa life ni Apostle Paul nga makita nato nga nagpahayahay siya. Kung tan-aw nimo ang life ni Apostle Paul na puno nig mga challenges, persecution, death threats, disasters, napuno ginana ang life ni Paul. Gani na priso siya pila ka higayon. Pero one thing, isa sa mga apostles nga nagsigig encourage nga mahimutang rejoicing. Ingon siya, rejoice in the Lord always. Ingon siya, be thankful in everything. Si Apostle Paul. Kung tan-aw sa average lang nga tao ang life ni Paul, murag wa man kay pasalamatan sa iyang life. Kung kita si Pablo, nawala iyang mga friends. Gibiyaan niya yung trabaho. Ni pobre nagkalit si Pablo. Sa siya kadato as a scribe, nahimo siyang kabus kayo pag-follow na niya ni Christ. Sa una siya naga-persecute, gikadukan siya. Pagka-Christian na niya, siya nang ginapangita para pati yun. Nagbiyahe siya pila ka mga lagyo ng mga lugar. Kapila nalunod ang barko ngayong gisakyan. Napuno pag death threat, napakan pa siya bitin. Inana ka, lisod ang life ni Paul. Pero si Paul biya, ang grabe kayo nag-encourage sa mga apostles ni Christ nga mahimot daw thankful nga magakalipay daw tas pagpangalagad sa Ginoo. In fact, pagsulat ni Paul aning Ephesians, probably naa siya sa prisuhan o di mayo nga kahimtang. Pero ingon niya dinhi sa verse 19 na to, giving thanks always for all things unto God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. So makita na to din nga si Paul nag-encourage siya mahimutang thankful, mapasalamaton. Ang tinuod nga thanksgiving nasa panahon biya nga nakasakalisod. Lisod kay pasalamat kanang nakas kalisod. Pero dali kay pasalamat kung abunda ta. Labi nagdagko tag mga Christmas bonus, dagko mga 13th month, dagko kay tagpasalamat sa Ginoo. Pero ang tinuod biya nga pagpasalamat or mapasalamaton nga kinabuhi katong bisan sa mga kalisod, nakahangad gyapon ka sa pagpasalamat. There are 5 things that we should be thankful this morning. 5 things akong i-mention. Number 1, let us thank the Lord for the material blessings. Material blessings. Yes, ang priority sa Ginoo nato is ang spiritual. Talking about blessing, His concern primarily ang atong spiritual nga status. Pero dili na to i-deny nga ang Ginoo bi hinungdan nganong gi-bless pud ta materially. Ang Ginoo mi nag-bless ana. Unsay mga blessing nimo this year before tak-upan sa Ginoong 2022? Unsay mga material blessing imong nadawat sa Ginoo? Daghan siguro. Apil na atong physical dinhi nga kondisyon. Sa una imong balay, kuan lang to. Kana bang karaan na tugbongbong, giudet bitaw, di na concrete og kalit. Di ba? Sa inyo may balay sa una napuno nagtaya ang sin, giudet, gikuhang atop, gipulihag brand new nga sin. Di ba? Brand new kay nangatag matong barangay og mga sin. I know dagag material blessing. What else? Ang imong financial status before, dinhi lang igo lang makapalit og bugas. Tag 5 kilos, 10 kilos, o sa kilo, sa kadlaw. Karon, makapalit na kag nanay mga appliances. Nakapanghatag pa kag gifts kagahapon, last week. I know dagaging material blessing ni abot sa imong life and you should be thankful. Sa una imong apo, usa lang ka buok, karon duha na. Tulo na. Unsa pa? No? Sa una imong sakyanan, isa lang ka buok motor. Karon nanay 4 wheels, nanay kaduhang motor. Daghan kay tag nadawat sa Ginoo nga dili ta deserving. Ang pag-bless biya sa Ginoo according sa iyang grace na. Grace gyud. Anything that we receive from the Lord comes or because of His grace. Unsa man ang grace? Dili ka deserving pero gitagaan ka. So inaniyon to pagsabot, dili ka deserving gyud actually anak nga butang pero gihatag sa Ginoo nimo. And He is expecting from you nga through that gift
butang nga yang gihatag nimo, mabalik po na niya in return. Kana bang mahimaya siya sa mga butang niyang gihatag sa ato ang kinabuhi. Now, ingon ng Hebrews 13:5. Isa sa reason nga nung dili na ma-appreciate ang blessing sa Ginoo, nganong dili ta thankful tungod ani nga reason. Wala ta ani usahay. Hebrews 13:5. Let your conversation be without covetousness, and be content with such things as ye have. Tanawa ha? Ingon ang Ginoo, be content. Pagtuon sa pagkakontento. The reason why we are not thankful, it's because we are not contented of the things that we receive. Kulang gihapon. Kulang man good Lord. Kulang man good ni. Tungod kay nag-focus ta sa kulang, di na ka thankful. In fact, ang Ginoo mo provide according sa atong need. So kung say need nimo, mo ora tayong ihatag. Pastor, gusto mo kog more, gusto mo daghan. Lahi ang principle biya sa Ginoo sa more. Hinamdumi ha, ingon ang Ginoo, once anak kaniya, provided gyud imong need. Need gyud, di ka mautdan. Pero kung gusto kag more, daghan pa, adto ka sa Psalms 37:4. Delight yourself in the Lord, and He shall give you the desires of your heart. Kung gusto kag more gyud, daghan gyud, unaha ang Ginoo. Pero once anak kaniya, promise niya, di gyud ka mahutdan. Di gyud ka mahutdan sa imong need, makakaon ug makainom gyud ka. Pero kung gusto kag daghan pag yun, unaha siya. Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. So kung gusto kag additional blessing, more blessing, seek first the kingdom of God. Unaha siya sa imong kinabuhi. And then everything will just follow. Contentment is the key. Once kontento ka, dali ka ka-appreciate even sa mga simpleng butang. And ang principle, isa sa mga principle sa blessing dara. Malakay chapter 3 verse 10. Gibasa ganina sa atong worship leader. Malakay chapter 3 verse 10. Gusto na ko obserbahan ninyo niya. Verse 10. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. This is the principle of tithe giving. This is the only kind of giving nga grabe ang katumbas, balos yun. Sa principle of blessing, ingon ang Ginoo, unahang Ginoo, diba, sa Matthew 6:33, unahon siya. Psalms 37:4, lipaya siya, ihatag niya desires sa imong heart. And here comes the tithe giving. You cannot expect more from the Lord if in the first place you are not giving to Him. Kung dili ka kahatag. Sa principle biya sa Ginoo lahi. Sagpaon ka, labayon nimong pan. Di ba? Imong kaaway, imong pasayloon. Usa pa, mapuno ka kung mahutdan sa ka. Muna principle sa Ginoo, lisod sa principle sa tao. This time, ingon siya, gi-challenge sa Ginoo. Tagai ko, ibalik na ko ang 10, and tagaan ti kag panalangin nga wa na kay kabutangan. Tanawa ang verse 11. And I will rebuke the devourer for your sakes, and he shall not destroy the fruits of your ground, neither shall your vine cast her fruit before the time in the field, saith the Lord of hosts. Ampingan nako imo mga pananom nga dili atakihon sa mga sakit, mga insekto. Ang field dinhi nagisgot ni sa tong business or trabaho. Ingon ang Ginoo, okay, pakitay kog heart nimo sa pagbalik sa imuhang 10. Ampingan nako imong trabaho nga di na mapiktuhan. Ampingan ako imong source of income nga dili na mapiktuhan. What else? 12. Tanawa. All the nations shall call you blessed, for you shall be a lighthouse, a lightsome land, saith the Lord of hosts. One thing ihatag sa Ginoo nimo kanang imong life, may imong blessing bitaw sa uban. Yes. Sa principle sa tithe, ingon ng Ginoo, tagay kog faithful nga heart pinaagi nimo sa 10%. And if blessed ka beyond sa imong expectation, ingon biya siya ablihan yung langit,
Gubuan kag panalangin wa na kay kabutangan. This is so much blessing. Great blessing gid siya. Nga sa kadako sa blessing yun ang Ginoo, bisan ikaw mahimo kang blessing sa mga kanasuran. Blessing ka sa mga tao na ba? And yes, ako nagtuko nini. Na ang common thinking so ba dili naman usong tithe, pastor. Love naman. Di na ta under sa law. No, my friend, ang law dili ang tithes dili ni wala ni nahimo during sa law ni Moses. Before ang law ni Moses na tithes. Dili ni siya bunga sa law ni Moses. Ang cheerful giving, iyon ang Ginoo, God loves a cheerful giver. Kanadong nahigugma ang Ginoo sa mga muhatag mga kinasing-kasing. Kung muhatag kag tithe, pastor, 10%, di man kinasing-kasing. Actually, sultihan ti ka, bisan pag dili tithe, bisan pag 5% ng mihatag, 1%, nagi time di ta kahatag kinasing-kasing. It's not the issue of the amount. Okay? If muhatag kag 10, niya sakit sa buot, it means dili pagid kay ana ka giver sa Ginoo. Kung magsalig ta sa cheerful giver nga principle, kana bang according sa heart, sultihan ka mo ha. For example, si person A o si person B. Si person A, ang iyahang kasing-kasing sa paghatag, piso ra gyud every Sunday. Piso. Iyang sweldo, mo income siya 20,000 a month. 20,000 a month iyang sweldo niya, piso ra gyud iyang mahatag every Sunday. Mora man ay according sa iyang heart. Cheerful man siya mohatag og piso, kay kung i-dose niya, sakit na siyang buot. Inana mo? Okay? Piso ra. Kani pong isa, mo income siya tag 10,000 a month. Regular. 10,000 a month, ang mahatag niya is 100 peso every Sunday. Nawa ha? 100 peso every Sunday, iya ha piso. Siya nga, nganong 100 man mong ingotana siya, nganong 100 mong gihatag na 10,000 na may mong sweldo. Sige, mo man ako nasa kong heart. Ikaw di pili mo ginahatag piso ra every Sunday. Grabe gamaya sad. Uy, di ka kapugos kay ngunang Bible according sa heart. Nakita niyo yung problem diya? Oh, kung walay standard nga amount, percentage sa giving, di gid mo grow ang tao sa giving itself. Munang dili pwede according sa heart. Kay wala gid tay ministry mabuhat. Ato lang gasolina daan. Oh, do you think makapa-aircon ta kung according sa heart atong giving? So dili, munang naay 10%, munay standard siya sa giving. Pastor, sakit pa man ihatag og 10, it means wala pa gyud ni grow imong heart sa giving. Naa kay standard nga gisunod. Kay kung walay standard nga sundon, magpapatuyang ng taon say according sa tong heart. Di mo nang naay 10%, naa si standard, mao toy sukdanan. Kung bugat pa ihatag sa 10, it means, Lord, improve akong giving, Lord B. Gusto ko, Lord, mo grow akong giving. Kung gaan na paghatag sa 10, makaingon na ka, Lord, thank you, Lord, ni grow na akong giving. Kung muhatag na ka more than 10%, Lord, thank you, kay ni grow na gid akong giving. Makita nimo ang heart nimo sa Ginoo naa say basis, na say sukdanan. Oo. Ang kwarta biya dili biya ni para i-bless ka. Ang purpose sa money dili para i-bless ka. Kuan ang hunahuna ana. Ang purpose sa money is for testing. Pang testing jud ang money, ang kwarta. Testingan jud ka kung asa imong heart padulong. Asa padulong imong kwarta, most of the time, na dito imong heart. Yung ni Christ, where your treasure is, there your heart will be also. So asa padulong ang atong kwarta most of the time, na dito atong heart. Muna ang Ginoo ingon siya, okay, unaha ko, tagaan ti kag panalangin nga wa na kay kabutangan. Let's thank the Lord for the material blessing. Siya naghatag anang tanan. Naghatag po siya kondisyon unsaon nga ma-acquire na to iyang material nga blessing. Number 2. Okay, let's thank the Lord for the people He gave. Daghagihatag ang Ginoo nga mga katawhan sa atong kinabuhi. Apil na dinhi ang mga bag-ong higala nga niabot, bag-ong mga silingan nga miabot. Daghan pa kag friends this year niabot. Nabay mga bago. Ako, thankful ko sa bagong mga kaigsuunan na to sa FMMBC. Amen? Thankful ba mo? Na bagong mga naong. And mabalaka ko, basta na mawala nga naong.
Mabalaka ko ana. Pero nay madugang, malipay gid ta basta nay madugang. Part ang church. Gusto na ko ang kauban nato sa church. Himuon nimong part gyud sa imong life. Gihatag gina sila sa Ginoo nimo. Si Apostle Paul, isa sa ganahan akong karakter ni Paul, kay kanunay niya gina-remind ang iyang mga churches nga thankful bi ako nimo. Salamat kay nimo. Thankful ko sa Ginoo kay naa ka. Thankful ko sa Ginoo. For example, kaning 1 Corinthians 1:4. Sa 1 Corinthians chapter 1 verse 4. Tanawag yun sa pag-address ni Paul iyang letter sa Corinto. I thank my God always on your behalf. So, pasalamatan na itong Ginoo sa mga nangabot nga tao sa atong life. Kung na niabot ka away, salamati gapon siya. You know, na mga tao nga uncomfortable gid ta. Ay mga tao nga ipadala ang Ginoo sa atong life nga dili ta komportable. And you know, the reason why God wants us to develop the love that we have for other people. Diha na to matistingan kung na-develop ba ang love gyud sa tong heart. Kay ingon ba ang Ginoo, the greatest command is to love God above all things. Second greatest commandment, love your neighbor as yourself. Higugma ang mong isig ka tawo, mo ni pasabotan na neighbor, isig ka tawo. So mailhan nimo kung ni-grow imong love kung maka-adjust na ka sa imong mga enemies. Di ba? O mo like na ka sa imong mga enemies sa Facebook. Di pagi ka-like o pagka-adjust. Di ba? Mo post sila ginani. Di juga mo like, mo ding scroll gaya muhang pag mo cellphone kay sobraan pindot. Makita ang gini yung post. Yung post bagi kay nag-suri-suri sa Boracay. Nag-init ni mo ulo. Di pa gani ka-like sa yung post, wa pa ka naulian. Wala pa ni grow ang love. Di ba? Daga mo nangatawa dia. Muna purpose sa mga tao nga di ta comfortable. Sa office work, na mga tao nga murag init na to. Sa imong classmate, na mga tao sungog nimo, di ganahan, silingan na to. Na mga silingan nga paligasan ka, no? Dili maayog buot diha nimo. And normal man masuko. Nasuko lay ka, di ba Kristohanon ka? Ingom ring Bible, bawal masuko. Di ba ato? Usay tunas Kristohanon, magsiling tangisi. Masuko pod ta. Labi na garasan ang sakyanan Sir Ryan. Masuko ta. Masuko ang mga Kristohanon. Pero you know what? Ingon ang Bible nga once kabalo ka mo adjust na sa imong mga kaaway, mga tao nga di kaganahan, it means ni grow imuhang love. You know, sa 1 Corinthians chapter 13, nagproblema si Apostle Paul sa Corinthian church. Nagproblema sa Corinthian church. Ngano? Nag-iyahay sila pahambog silang gift. Ingon ang uban, ako gifted ko sa knowledge. Ako maka-speak og tongues. Ako maka-prophecy. Ako na ko'y gift of interpretation. Pag-abot sa chapter 13, 1 Corinthians 13, tanawa. 1, verse 1. Though I speak with the tongues of men and of an angels and have not love, charity means love, I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountain and have not love, I am nothing. Yung si Paul, bisa pag unsa ka talented, unsa ka bright, unsa ka taas imong kahimtang, kung walay gugma, wala na'y pulos. So sa church, ang pinaka-importante nga ingredient dinhi sa atong attitude is love. Gugma gyud, gugma. Ang gugma pwede ma-offend, pero kinumdum mo awa ang love. Oban ginagamit mening love sa kanang manguyab. Kanang nay manguyab. Basahan din lag 1 Corinthians 13. Pero actually di ni love lang sa romantic nga love. It talks about the agape love. Unsa nga love? Ingon din sa verse 3. Verse 4. Love suffereth long, mulahutay ang love. Love is kind, love envieth not, love vaunteth not itself, is not puffed up, doth not behave itself unseemly, seeketh not her own, is not easily provoked, thinketh no evil. So na dinhi, love is patience, love will endure,
Love long suffers. Ang gugma mula hutay gyud. If naatay gugma, yes, kabaluta mo appreciate sa mga tao nga nasa atong life. Tanang nangabot nga tao sa imong kinabuhi, dili ba sa taw-taw lang. Nay purpose ang Ginoo nganong nahimon nas lang part sa circle sa imong life. Nay mga tao nga niabot lang kalit sa imong kinabuhi, mo ni guide nimo sa Ginoo. Nay mga tao pod nga nabot sa imong kinabuhi, nga mo'y nakapalayo nimo sa Ginoo. Ay ito pasalamati. Kato lang nakapaduol nimo sa Ginoo. Mabitaw na upat ka klaseng tao kay numdum mo. Ako na mention before. Arita sa principle sa mathematics. Other, ang mga tao nga other from the word addition, add. Other, sila tong mga tao nga nangadugang og value nimo. Once naa sila, mutabang sila og add og value sa imong life bitaw. Naga-appreciate sila nimo, naga-remind sila nimo nga importante ka. Ikaduhang klaseng tao, arita sa subtractor nga tao. Sila po itong mga tao nga nagakuha og value nimo. Naga-discourage sila nimo. Wa sila makita nga nindot sa imong life. Gina-look down kanila. Naga-subtract sila sa imong life. Napoy mga tao nga gitawag na tog divider. Ang mga tao nga divider, sila naga-divide sa imong life. Sila naga-destroy sa imong family. Sila naga-destroy sa circle of friends nimo. Ginaguba nila imong kinabuhi ba, ginag-divide nila imong life. Na po mga tao, ikaupat, ang multiplier. Sila ni mga tao nga nagatabang mo improve ka. Mo multiply imong kinabuhi, mo multiply imong assets, mo multiply imong influence, mo improve ka sa imong Christian life. So, ang pilion nimo katong other og si multiplier nga mga tao. Pero bisan pag naay tao moabot sa imong life nga gina-destroy ka, part gihapon na sa challenge sa Ginoo. Gusto sa Ginoo mahimo kang lig-on kay balo ka, unsa ka mo depensa sa imong kaugalingon gikan sa di mao nga mga influence nga tao. Okay? So we should be thankful for those people. Naay purpose ang Ginoo sa atong life. Number 3, we should be thankful sa mga trials nga nahitabo sa atong life. Trials. Sa kanong gingon, lisod ihangad sa langit mo yung Lord, thank you Lord kay nawad-an kog work. Mag di man sa tinana siguro ta ka expressive no. Kasi mo yung ta Lord, thank you kay naka-survive, pero way nagpataw na pasalamat kay na kick out sa trabaho. Pero ang point din is, we should be thankful. Unsay pinakagahi nga pagsulay nimo this year? Grabe no? Unsay mga grabing testing nga nahitabo sa imong life this year? Di na ako isgutan, Pastor Jan, kay matrauma ko. You know what? Ingon ni James, sa James 1, 2-3, sagod yung mga Bible. Igo, tas pislango. No? Kamu gyud. Nabihuman na mo gipislango. Ako na pod. Inyo nang napasa na ako, good. Okay. James 1, 2-3. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptation. Temptation means trials. Okay? Nganong si James, nganong nakaingon siya nga, pagkalipay kung gitistingan ka. No? Nabay nakaingon niya nga, thankful ko ron kay grabe akong mga problema. Wala. Pero ang logic diya or ang content diya is, ingon ni James, pagkalipay, kung nakakas mga trials, verse 3, knowing this, that the trying of your faith worketh patience. Patience. Isa sa gina-develop sa once naka sa mga challenges, ang imuhang patience. Now, nako-illustration na ni before, ang patience, mura ni siya payong. Kumabtan kag ulan, okay, kuhaon niyo yung payong, and then kung nakay payong, makapadayon kas imuhang paglakaw. Once nakay payong. Now, ang patience, mura ni siyang payong. Nga bisan pag grabe ang mga pagsulay sa imong life, ang mga ulan sa mga pagsulay, dili ka totally matandog kay nakay payong nga maong patience. If nakay payong, makapadayon gyapon kas imong padulngan. Kung nakay patience, kabalo ka mo control sa imong emotion, mo control sa imong hunahuna,
mo control sa imong desisyon, padayon gihapon ka. So when you pray, ayog pray, Lord, kuhaan ning pagsulay. Moabot gyud ang pagsulay. Bisan pag dili ka mangita ana, moabot gina siya. One time na ko nabasahan nga, dili ko magpray og patience kay ang ihatag sa Ginoo pagsulay. Actually naagi ang pagsulay, magpray kag dili. So i-pray nimo is, Lord, tagay kog patience nga makasugakod ko sa mga pagsulay. Nagi pagsulay. So kuhay mong payong and then padayon ka sa imong journey. Timan ni good imong observe good imong life. Kung walay pagsulay, di man ka mo mature. Kanya itong mga bata, naghisgot bitaw mi, kisa itong istorya na ako nga, ingon siya nga, gagmaya na sa mga high school karon ay. Sa una, mga high school sa una, madagko naman kay good. Pero nagtanaw niya itong Christmas party sa school. High school din ha, abi yung elementary. Nanayaw sila. Ang elementary mo murag mga preschool. Ang mga grade 5. Yung taon ng grade 5. Nagmay kayo, grade 5. Hinumdum ko sa una, grade, di lang sa akong batch, katama nag-una pa na, dagko kay mga tao sa una. Kasi kalayan. Pero isa sa akong nabantayan karon sa mga young generations, dugay ang maturity level sa mga youth karon. Dugay. Tud kay mostly na lang sa computer, gadget, nakatubang. Pero anong paspas ang maturity level sa mga karaang tao? Kamo ba? Kamo? Karaan naman mo. Ay mo lingi sa mo nauna kung sa tuiga ka to. Ikaw god. Ngano na? Uy, bata pa sa una mo gipa sagob na mong tubig. Di lang ko apilo ng kagulingon pero although apil pud ko gon pero di man ko karaan pa kaayo. Di ba mga kamo sa una sa inyong panahon sa una, sugo na mo tugways baka, bakiros kanding. Okay, kuwag kahoy didto. Ginasaligan nos mabugat nga responsibilities. Ang bugat nga mga responsibilities mo dali makapamature sa tao. Once na responsibility, dali gid ang pag-grow sa maturity. Mo na nga once na ay mga challenges sa imong life, mas paspas imo ang pag-grow. Ngano importante ka mo grow? Dili man ka receive og dagkong blessing kung baby pa ka. Kuno na gud nimong baby, kisa man pag umangkon nimo, mang anak nimo, manghod nimo, 5 years old, mangayo nagmotor, tagaan bagod nimo, dili madisgrasya siya. Dapat mo mature sa siya before sa mudawat og dagko pod nga blessing. And the same is true, dagko tag ipangayo sa Ginoo pero baby pa ta. Yan ang Ginoo, okay, ipa-grow sa tika. At tara, na challenges, na mga problema. Once imo tong i-absorb, i-embrace og imong makatunan, dito ka mo grow. Once mo grow na ka sa spiritual level nimo, diha nakatagan sa Ginoo mga blessing nga dagko na pod. Amen. Ingon ang Bible, kung di ka kasaligan sa gagmay, ngano kasaligan ka sa dagko? Ako principle, unya na lang ko magmuhatag Lord sa church kana dako na kog sweldo. Amo kabantayan na. Actually ang tinuod, bisan pag nakadako nga income, di gyapon ka kahatag. Kung di ka kahatag bisan sa gagmay. Mubita ato mga students, gina-train gyapon nato sa pag-give. Atong students na mindset, unya na kumuhatag pastor na nakoy trabaho. The same lang na sa nga principle, unya na kumuhatag kung dagko na kog income. Pero ang tinuod ingon ng Bible sa Luke, limot ko asa nga passage. Kung di ka kasaligan sa gagmay, di ka kasaligan sa dagko. Ang testing nas gagmay, walas dagko. Ang dagko reward na to. Ang testing nas ginagmay. So kung gagmay ang nani mo karon, wingon ka di sa kumuhatag Lord kay gamay, bagsak na ka. Yato na kamuhatag kung dagko, di ginamay tabo, kay ang test naman sa ginagmay. So kung gagmay ang nanato, ipakita sa Ginoo nga kasaligan ka bisan sa gagmayng income, ginagmay nga mga status sa kinabuhi, aron saligan ka sa Ginoo sa dagko. Hinamdum mo sa parable sa talent. Ang parable of talents, gibili nag-isa, nagibili nag-duha, nagibili nag-lima. Katong gibili nag-isa, mo to'y pinakagamay. Pagbalik sa master, wala gamita ang isa nga gibilin. Gikuha. Gihatag sa pinakadaghan ang 5. So yes, kung di ta deserve, di ta kasaligan sa ginagmay, ayaw expect nga tagaan kag dinagko. Pero kung sa ginagmay pa lang, kasaligan na ta sa Ginoo,
And diha mohatag ang Ginoo na sa dinagko nga mga blessings. So ang mga trials ug challenges, pasalamatin na siya. Maunay pag-mold sa Ginoo nato para muhamtong ta. O kung muhamtong na ka, tagaan na ka niya og diha nakatagaan niya kuan. Tagaan na kanya kausong bus. So na minivan pa na. Puhon, kausong bus ihatag sa Ginoo, murag mga series bus. Tagaan na kaniyag house and lot. Tagaan na kaniyag nindot nga trabaho, kung sa ginagmay pa lang, kasaligan na ta. Number 4, ikaupat na itong pasalamatan, ang eternal life. Wa na mo labaw pa ani. Ang uban po nagsalig na, haluwas na bitaw ko, pastor. Well, ang eternal life, isa ni kabutang nga di gyud na to ma-earn sa yuta. Pabitaw, isa ka preacher nag-ingon, kabusman ka, wa man nimo tanan, dinawdaog man ka, pero kung naakay eternal life ni Christ, hayahay gihapon ka. Mura bag si Lazaro. Si Lazaro sa Bible, pobre kay siya. Nangaon sa bumho nga mga nilabay sa taong dato. Pero nakadawat siyang Christ. Sa diyang nalangit na siya, ang nandot na kayong kahimtang na nasa sabakan ni Abraham, ang taong dato napod sa impyerno. Eternal life. You know, once tagaan ka sa Ginoo eternal life, it means na nakay maayo nga relationship niya. Kabalo mo ang saad sa Ginoo nato. John chapter 10 verse 10. Kabalo ba ka nga naa siya'y gusto mahitabo sa iyahang mga anak? Ha? John chapter 10 verse 10. 11. Ingon si Christ, I am the good shepherd. The good shepherd. 10 verse 10 there. The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Ingon si Christ, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Ang gusto sa Ginoo may tabo nimo abundant nga life. It could be spiritual nga abundance or material nga abundance. Gusto sa Ginoo nga abunda imong life. Pero mag-start ni sa isa ka personal relationship. Dili gyud magsugod ang paglihok sa Ginoo nimo kung dili ka niya mahimo sang anak sa amahan. Ang eternal life mo ni siya first step parang Ginoo makalihok na sa imong kinabuhi. Once na naka-eternal life, malihok na niya, makatrabaho na sa imong kinabuhi, pwede na niya mausab imong karakter, mausab imong status. And labaw pa na ng tanan, naa siya spiritual things nga giandam nato didto pohon sa langit. Munay nakanindot gyud. Mabitaw na sa Matthew chapter 5, ingon si Christ kay ang iyang makatubang datay mga kabusman pud. So pangkabus pud iyang wali. Ingon siya, okay lang na kung naguol mo. Okay lang na kung gidaog-daog mo. Okay lang na kung simple lang yung pagkaon. Ingon siya, bulahan ang mga nagahilak kay ilahang gingharian sa langit. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa akong pangalan, dagko sila ganti sa langit. Bulahan ang mga giinsulto tungod sa pagsangyaw sa Ginoo, kay dagko sila ganti sa langit. Isya rejoice, great is your reward in heaven. Now, ang eternal life, isa siya kabutang nga di niyo makita ang iyahang value sa yuta lang. Nanagod, nga no bitaw nga tumasilingan dili kay interesado sa Christian life kaya nakita nila nato simple ra man gud, simple lang. Sukad ka na imong anak sa Ginoo na wa siguro kayo nabag-o sa imong pagpuyo, ang imong balay maora gihapon, imong sweldo maora gihapon, walay something kaayo nga interesting siguro sa ilaha. Kaya ilang gi-expect siguro nga kung imong Dios powerful ay ni dato na unta ka. Ninindot na unta imong pagpuyo, mo man ilang hunahuna. Pero abi nimo, mas ma-appreciate nimo ang eternal life sa langit. Dili kay nato ma-appreciate dinhi ang eternal life. Thankful ta kay natay assurance. Pero ang full blast gyud nga pagpakita sa Ginoo sa kanindot sa kinabuhing walay katapusan sadang magkuyog na ka niya didto sa langit sa walay katapusan. Hinumdum mo last time or one time atong nahisgutan ang new heaven ug ang new earth ug new Jerusalem. Ng isa ni ka-exciting kay nga place,
Dili ni boring nga lugar, isa ni kadapit nga daghan kayog mga surprises and mysteries one day i-reveal sa Ginoo sa langit. Mo nang eternal life from ang word mo nang ingon si Nicodemus, Lord, unsay buhaton nako para makakuha kog eternal life? Ingon ang rich man, rich young ruler, Lord, unsay akong buhaton para makadawat kog eternal life? Ang eternal life sa akong giingon, dili kini makita ang value dinhi. Pero one day sa heaven, magambak-ambak kas kalipay. At the same time, sayangan ka sa mga tao nga wala nato na sharean sa eternal life. So we should be thankful sa kinabuhing walay katapusan nga naa nato. Daghan man tagwala, numdum mo atong gilubong siya. Di na siya hangyo sa iyang iyang asawa sa day, mamatay gay ko day. Sikreto lagbutang ha akong mga alahas sa akong ulhanan sa lungon. And tinod biya to, na Jessica Suho man to. Gibutang sa siyang asawa dito, sikreto lang. Nya, agoy kay namay na kahibalo. Gilubong karon. Pagkaugma na buslot ang iyahang nitso. Gikuha ang alahas. Ang alahas sa gikuha. Kay bisag unsaon na to bit-bit sa tong lubnganan, di man ginamadala gud. Di ginato na madala. Ang pinaka-highlight inigkamatay sa tao ang eternal life na nga naa niya. O ang pinaka-horror ang condemnation nga naa niya. So kung anak ka sa Ginoo, ang pinaka-highlight nimo ang eternal life. Yun ang Bible, pagkamatay sa rich man, pagbata niya na nasa sa impyerno, nagtuko nga gidala gitos mga anghel sa impyerno. O ang taong dato, gidayungan siya sa anghel, gidala sa sabakang Abraham. Nindutan, no? Ano yung kamatay bitaw sa tao? Talking about eternal life, second life man nato na. Kamatay sa tao, dayungan natong kalag, no? Asa ka kukuptan sa anghel, diri ba? Or adto ko sa langit, makita siguro na itong universe, yung magtabi-tabi pamantana padulong sa langit. Isa guro kabutang isulti sa angel nako, uy, bless kay ka ba? Kinakadawat kag eternal life. Kabalo ba ka karong adlaw daghang kinangamatay, mga more than 1,000, daghang kay migihatod sa impierno ganina. Karon murag ikaw lang katong isab ganina kun namatay, kamurag padulong sa langit. Eternal life, igsuon, higala igsuon, ang eternal life, one day sa eternity ato ng pasalamatan og maayo. Muna nga, kung wala may something nakita, interesting karon sa imong life, walay material blessing, wala may unsa nga blessing diha, atong hinumduman, nga kinabuhing dayon nga nani mo labaw pa na sa tanang bahandi. Lastly, pasalamati ang second chance nga gihatag sa Ginoo nimo hantud karon. 2022 daghan tag failure, di ba? Amen. Daghan kag saad nga wala tumad. Daghan kag mga promises nga wala gyud nimo natuman. Dahil times imong life sa 2022 nga nakaingon ka, Lord, ulaw na makimadtog church. Grabe ka ka-discourage. Pero gitagan ka sa Ginoo another chance. Awa karon, naka-serve pa ka sa Ginoo. Oh, nakasuot pa kag bag-ong long sleeve, bag-ong polo, bag-ong dress. Wa ka nag-expect na. You know, di naman ta deserving sa another chance. Daghan na to gisupak ang Ginoo, pero gitagaan gyapon ta niya chance. Nakaskwela pa ka, nakatrabaho pa ka, nadawat pa ka sa trabahoan bisag idara na. Nakikita pa ka sa iyong mga apo, sa imong anak, mga pagumangkon nga nanagko. Bless kay ka beyond measure. Tan-aw nimo na nga blessing, ang second chance gyud. Si Lucifer, sa din nakasala si Lucifer, walay second chance. Ang mga angels, sa din nakasala, gitagak sa Ginoo, walay second chance. Si Peter nakasala, gitraidor si Christ, gibalik ni Christ, gitaganyag second chance. Karon dili na second chance ang nani mo. Third, fourth, hundreds of chances na ang naani mo. And hopefully this 2023, di na unta nato sayangan ang chance. Ihatag na to sa Ginoo ang full obedience. Di man ta perfect, pero at least nagkinabuhi ta nga naning kamot nga mo grow ta diha sa Ginoo. Wa ta kabalo 2023 basin mo balik ng Ginoo. Wa ko na nagna, mo bitaw wa ta kay balo. Basin lang 2023 mo balik ng Ginoo. Ulaw mo maabtan ta sa Ginoo nga dili faithful niya. No? Ulaw kayo. Dapat maabtan ta sa Ginoo nga faithful. Amen. Maabtan ta sa Ginoo nga nag-grow ta sa pag-serve niya. Unta maabtan ta sa Ginoo nga wala na to sayangi
ang chances nga gihatag sa atong kinabuhi. Hinumdumi, daghan pa kag pwedeng maabot once imong seryosoon lang gyud pagpangalagad ang Ginoo sa imong kinabuhi. Magamputa, salamat Amahan sa kadaugan Lord ni Butaga. Sa reminder nimo Lord sa mong life nga Ginoo, sukad wala ka nagkulang namo Lord. Daghan butang Ginoo nga dapat thankful mi Ginoo, wala lang namo ni na-appreciate. O maybe Lord naka-focus mi sa lain nga mga butang. And today Father God, among prayer Lord nga unta mahimo ming sensitive sa mga blessing nga gihatag nimo sa among life. Aron Ginoo mahimo ming mas thankful, mas mapasalamaton gikan Ginoo sa mga material blessings ngadto Lord sa mga challenges, sa mga tawo nga imong gihatag namo, sa gift of eternal life o sa second chance Lord nga hangtod karon na enjoy namo ni Ginoo. Dili unta namo ni Lord sayang-sayangan. Nga unta Ginoo inigbalik nimo, excited me ug moingon Lord, mao ni among nabuhat Ginoo para nimo samtang naghulat mi sa imong pagbalik. Kini tanan among ginasalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug amen.